og regalo sa umaabot nga Valentine's Day. Ani ay hanep buhay sa usa ka negosyante nga perfect ihatag sa imong hinigugma nga siguradong makapahiyom kanila. Kunon sa kini sa irantang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Asay mas kilig sa dunggan paminaon mga kapuso, ang flowers for you o money for you? Of course, arita sa mas praktikal nga sweet na may pangpa-shopping ka pa. Siguradong doble ang bation nga kilig sa mudawat sa gikahinamang bouquet karon sa social media, ang money bouquet. Usa sa mga nagnegosyo niini mao si Alaysa Galang, kisa nagsugod lang og tanyag sa iyang flower arrangement services panahon sa pandemya. Matud niya nga sagad sa katuyuan sa mga customer nga magpahimo kaniya mao ang practical man gud siya sa kuan sa pananaw nato kay of course money baya so mapalit nato bisag unsa kay kung i-gift man gud ato hatag like mga butang syempre man kanang like unsa tawag ani ang ato ang gift na ihatag is mahipos ra. Apan sa pangutana kung nakadawat na ba siya og money bouquet. Ako'y mo kuhan, wala ka siya po kadawat. Pan, personal yun. Pero sa bouquet, sir, mga flowers, nakadawat na. Malipayon siya sa iyang napiling negosyo kaabag ang iyang pares kay gawas nga nahimo silang kabahin sa mga love story sa ilang mga customer nakatabang usab kini sa ilang panginabuhian. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.